Hello. Hello, Mike. Okay. Ato na karon mag-isyon sa pagpabalanggo sa puno sa Ginoo. Salamat kay sa panahon gihatag nato. So, atong oras karon magkapas pa niya to ang mga piksonan. Siyempre, sa moabot sa palagyan na nagyod sa makasugod na kita. So ato karon nga bahin sa kasulatan nga pagka-tukion karon nga buntag, kita na po diri sa sinulat ni Juan, ni John, no? Mahitungod sa panahon nga si Ginoong Jesucristo diri pa sa kalibutan. Ato karon diri nga topic ato pagatunan karon pagtulunan ato nga tukion karon buntagon, nagawon kini God's blessing to His children, no? Ang panalangin sa Dios ngadto sa iyang mga kaanakan, no? Atong hinumduman nga kining pulong nga pagkaanak usa ni sa mga bugat nga katarunan nganong ang Ginoo mo panalangin gyud sa tawo. Hinumdum ko sa una balik-balikan nato na ang pagsabot gyud sa mga tawo, no, ang pinakakumon nga paghuna-una sa tawo nga ang tawo tanang tawo sa kalibutan anak sa Dios. Pero si Ginoong Jesucristo, klaro kayo sa iyang isulti, ipata mabasa sa konteksto how sa nato ang atong introduction dinhi. Atong paniya sa 1 Kapitulo 8, versikulo 44, matod pa niya, kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang mga pangidog sa inyong amahan inyong paghimuon. Siya usa ka mamumuno sukad pagsisinugdan, ug wala nagapuyo sa kamatuoran tungod kay walang kamatuoran diha kaniya. Sa diha na siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon, kay siya usa ka bakakon ug amahan sa tanang bakak. So dili tinuod ang sulti sa atong mga katigulangan nga kitang tanan mga tawo ni kalibutan na anak sa Dios. Ang tinuod nga nahimong anak sa Dios kay nag-isga nga tema karon diri mao man ang mga panalangin nga nahas kinabuhi sa mga katawhan o sa gitawag og mga anak sa Dios. Ang panalangin sa Dios ang iyang mga anak. Pero ang iso ng dili ni anak, di gina niya panalanginan. Ano man, ni anak, di ikaw kuno be. Muhatag dahil kuno ka o ang usa ka bata, bayon mo nga, pa, tagay ko, kining, kanang mapalit, tagay ko kwarta pa, kayo mapalit ko karsones, kanya dili niya ko ng anak. Muhatag ka kuno ka, kailang makakil sa inyong anak. Ikaw anak ko ng Ginoo. Matod pa diri sa 1:12, ang usa sa mga basihanan ang tao mahimong anak sa Dios. Matod pa diri apan ingon sa kadaghanan sa minidawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. So buti pasabot diri ang katuragyong nakadawat ni Kristo Jesus ngayang Ginoo manuluwas mo'y gidawat sa Dios ug giila sa Dios ngayang anak. Pero katong mga tao nga wala mahibaw o ingon nato maisog nga ignorantes paagi sa Dios, ang ilang pagdahong nga anak sila sa Dios, pero in reality dili sila anak sa Dios. Kay ang pagkahimong anak sa Dios doon na may requirement. Usa giningon, mudawat kang Kristo. Lisod na nila sabton. Kay pag moingon na ni mudawat kang Kristo, ang ilang pagsabot literal hama si Kristo kay dawaton. Secondly, mayroon ka nga dawaton, si Kristo Jesus imong dawaton, kadamo ni Kristo, masulog ka nasa kong kasing-kasing, di kasabot na ang tao ordinaryo. Pero ingon ang balang kasulatan, ang Espiritu ni Kristo mosulod sa itong kasing-kasing, pinaagi sa itong pagtuo sa diyang gidawat na to siya, ingon nga itong buktong personal na matuluwas, mo na pinakabisik nga, kining ito kusukaranan sa atong pagkaanak sa Diyos. Muna, atong lang yan po ng i-recall tungkol kay mao magina magsuon ang pinakamahinungdanon nga masabtan sa tao kay dili man ko mga butang nga espirituhan usahay kita di nato mataligaman kana pang dili nato mabantayan ba nga kita nagtudlo padayon sa unahan mahitungod sa
pagkamataro, uban pang mga isyu sa tinagong Kristohanon. Pero nalimta na nato, kanus ang tao, kanus siya nagsugod ingon nga Kristohanon. Ang tao nga wa magkadawat ni Kristo, dili niya siya mag-consider nga Kristohanon. Tawhanon na siya. Muna nga kanunay siya maguna-una sa mga butang kalibutanon. Kay ang pulong tawhanon nagagikan sa pulong kalibutanon. So ang naa siya, adlaw-adlaw nga tanan, kung wa si kadawat ni Kristo, iyang gibuktaw ang kalibutan. Ang mga butang sa kalibutan nga makasangkap sa iyang personal o sa iyang material nga panginahanglan. Pero kung ikaw nagabaton kag relasyon sa Dios, naa magibahin ang Dios sa iyong kinabuhi. So, unsa may gisulti diri mag-isun sa diyang ang tao nahimo ng anak sa Dios. Sa Juan 8, diyan mag-isun sa Juan 8:44, nagsulti nga ang anak sa Yawa, liwat sa Yawa. Di ba? Ang tao bitaw isong ini nga kalibutan pag mapikil bitaw na dayon siya, o diretso din naghingon nga apat yun, di ba? Kasuko, din tapos mudangog din sa bisan kung sa mga butang. Ingon na bala ang kasulatan, maunay nagpamatuod nga anak sa Yawa. Mudangog dayon kung dunay kasiguan, mudangog din sa gitawag yawanon nga mga binuhatan, mga sakit nga mga pinulungan, mga pagpangdaot, dayon mga igsoon nga tuskat yang sa isig nga tao. Pero alin ka sa anak sa Dios mga igsoon, sige isulti sa Ginoo ngadtos mga anak sa Dios. Sa diyang gidawat nimo si Kristo Jesus. Unsa may gisulti sa pulong sa Dios? Mateo kapitulo 5. Atong tan-awon ang gisulti sa pulong sa Dios. Mas may po nga maabot atong mga kauban sa simbahan nga makasugod pa sila gyud no sa ato ang ato ning kay nganong feedback man ni atong ibalik ang feedback man. Okay. Mateo kapitulo 5 versikulo 16. Para sa mga taong nakadawat ni Kristo, yatagan sa Diyos ang katuhod nga mahimong iyang anak. Bato pa diri 16. Pasiga ang inyong suga ingon nga paagi at tubangan sa mga tao aron sila makakita sa inyong mga maayong binuhatan o himayaa ang inyong amahan na nasa langit. So unsa kuno mga igsoon? Ang mga anak sa Dios, ang anak sa Yawa, pag masuko na mamisti, mangyawa, nagdaman, kung na makapamalikas. Pero ang nahimo ng anak sa Dios, sa diha na siya makatagbo og problema sa kinabuhi dili na mamalikas. So unsa man na? Relax lang, kontrol lang kung sa kaugalingon. Bisag perti ng sukuan, kung nga kaugalingon, nga naman, ang tugon sa Dios ngadto sa iyang mga nahimong anak, di kinahanglan na makita kuno ang atong kahayag. Ingon sa pagsulti, pasiga ang inyong suga, ingon nga paagi at tubangan sa mga tao, aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan o himayaon ang inyong amahan na nasa langit. Buti pasabot nga ang mahimaya ang amahan sa langit, dili ikaw. Ngayon, na ibang mga tao nagsunod, pagkita sa mga maayong binuhatan, kaya aron dayon sila sa tao. Pero ang anak sa Dios, dili siya magpadayag sa tao. Ang iyang tuyo, para lang mahimaya ang Diyos na sa langit. So, mga na mga igsoon na itong nakita din. Dugang pa, matang pa din mga igsoon sa atong i-compare ba ang nahimong anak sa Diyos o ang anak sa Yawa, no? Ang anak sa Diyos mga igsoon sa diya kasi lutuson, matang pa din sa versikulo 12. Pagkalipay o pagmaya sa hilabihan. Okay, ari lang sa versikulo 10. Versikulo 10 lang sa tamasugod. Bulahan sila nga ginalutos tungod og alang sa pagkamatarong kay ila ang gingarian sa Dios. So unsa man magsun sa diya nga kita mga anak sa Dios lutuson, ingon ang pulong sa Dios bulahan. Versikulo 11. Bulahan kamo sa diya nga ang mga tao magpanamas-tamas kaninyo o magalutos kaninyo o magaingon sa tanan matang sa kadautan, batok kaninyo sa pagbutang-butang tungod og alang kanako. Kung sa Gisolis 12, pagkalipay o pagmaya sa hilabihan, kay dako ang inyong ganti sa langit, kay sa ingon ginalutos nila ang mga propeta nga niuna kaninyo.
Atong nasabtan din igsuon nga ang anak sa Dios kung lutoson, dili mga igsuon mubalos. Kung kita pasakitan, dili na ikunod mo balos. Ngano man, tungod kay nga ang kasulatan, kana kuno mga pag-antos o mga paglutos nga atong magian, usa ka na karason nga kita makadawat og dako kaayong gantis langit. So sa diyan nga nahimo dita anak sa Dios, naa dita sa kita og lumpa ba? Murag competition bitaw. Dili man ta mahimo nga angayan nga mudawat sa ganti kung dili ta magsuon makadaog sa ato ang gitawag og kana bang sangka ba. Ari ta magsuon, ari ta karon magsuon dili na pod sa mga anak sa yawa. Unsa may ingon sa balaang kasulatan magsuon sa mga anak sa yawa, matud pa diri sa tumabasa sa bersikulo 34. Juan 8:34, matud pa diya. Si Jesus mitubag kanila sa pagkatinuod ako mag-ingon nga naha kaninyo. Si bisan kinsa nga nagabuhat og sala mao ang sulugoon sa sala. Unsa ba no? Si bisan kinsa nga nagabuhat og sala siya ang sulugoon sa sala. Unsay gisulti na dugang ng pamahayag? No? Sa payang dugang ng pamahayag diya sa kining Juan 8 pagyapon bersikulo 24. Busa ako miingon nga na kaninyo nga kamo mangamatay diha sa inyong mga sala. Unsa kuno mga igsoon? Sila nga nagapadayon kuno sa pagbuhat sa dautan, pagbuhat sa sala, isa mangamatay mo sa inyong mga sala. Pero ang mga anak sa Dios mga igsoon, kay isgot man mga matay. Unsa man klasiya sa kamatayon ang dimensyon? Unsa man klasiya sa kamatayon ang ipasabot ni mga igsoon ni Ginoong Hesukristo? Unsa man klasiya sa kamatayon? Ingon na bala ang kasulatan pinadayag kapitulo 20. Mo ni mga igsoon atong itandi before ta magsuon mo kuan mo proceed sa unahan. Matod pa niya diha sa bersikulo 20. Kapitulo pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Matod pa niya. Apan ang mga mahadlokon, kani mahadlok magdumog sa pulong sa Dios, mahadlok ang isong sultiya sa pulong sa Dios. Apan ang mga mahadlokon ug ang mga dili matinuohon ug ang mga dulungtanan ug ang mga mamumuno ug ang mga bakakon, ang mga diwatahan ug ang mga magsisimba og Dios ug ang tanan nga mga bakakon makaangkon sa ilang bahin diha sa linaw nga nagadilaab sa kalayo nga supri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Asa padul nga nila? Nagadilaab nga kalayo nga supri nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Iko ra kung gabasa wa ko ga gibasa na nila to. Ang Dios may kasultian. Ako tanaw kung sa kadugayon nga maglutaw sila dito sa kalayo. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 10 o bersikulo 11. Matud pa. Kini sila mo inom sa pilo sa kapungot sa Dios nga gibuko nga walay sakop ngadto sa kupa sa iyang kaligudgod. Ug siya paantos o sila paantoson pinagi sa kalayo nga supri diha sa presensya sa balaang mga anghel o diha sa presensya sa nating karnero. Ug ang aso sa ilang pag-antos nagautbo hangtod sa kahanturan ug sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabii. Di ani mo na kung sa kadunggan niyang tao nga moadto dito sa impierno, ang kalabog ang espiritu sa tao nga moadto sa impierno, moadto sa kalayo, hangtod sa kahanturan. Buti pa sabot walay katapusan. Abi ninyo magsuon ang anak sa Dios na ay kinabuhing walay katapusan dito sa iliran sa Dios sa iyang tingharian. Ang mga tao pun nga daotan mga igsoon ini kamatay sa lawas, ang kalabog ang espiritu do na po'y kinabuhing walay katapusan. Dito sa linaw nga kalayo sa impierno, sila dito mga igsoon pagkasakiton sa walay katapusan. Managsama ang impierno, ang malangit, pareha kay kinabuhing walay katapusan. Mo na mga igsoon diha ang atong nakita. Pero ang mga anak sa Dios, unsay gisulti sa Ginoo, sa diha ang tao, mga anak sa Dios nakapuyo na o gikuha na sa Ginoo dito, gipapuyo na niya siyang gingharingan. Unsay gisulti sa Ginoo? Atong
wala nay kamatayon, ni kaguol, ni paghila, ni aduna pay bisan unsa mga kasakit kay ang nauna nga mga butang nakahanaw na ug siya nga nagalingkod diha sa trono miingon, tan-awa ako magbuhat ni anang tanang mga butang ang bag-o nga bag-o ug sila miingon nga rin kanako isulat kay kini ang mga pulong tinuod ug matinumanon. Tanaw magsun sa Ginoo sa bersikulo 4, ang mga anak sa Dios ug sa kuno dito sa gingarian sa Dios wala paghilat. Ngano na may paghilat? Wa na may problema, wa na may kasakit dito puloy-anan sa Dios langit. Dili na ta dito manarbaho pa, dili na ta dito mapakbas kainit sa adlaw para magpangita kwarta. Muna mga igsoon ang kaugmaon sa mga tao, anak sa Diyos. Pero tanawa na to ha, tanawa na to. Dirit na karon. Nagpasalig na yun ang Ginoo. Juan Kapitulo 5, versikulo 24, matod pa niya, sapagkat tinuod ako magaingon nga kaninyo. Siya nga nagapamilya sa akong pulong o nagatuo kaniya nga ipadala kanako adunay kinabuhi walay katapusan. O dili na moadto sa pagkainugman sa silot, motius ipasagot, dili na maimpirno. Ang tao ay isong nga misalig o mituo sa pulong sa Dios. Ipasaligan sa Dios nga dili na moadto sa pagkainugman sa silot, buti pa sa mga impirno. Apan miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa diyan ang tao niya magisulwa pa makadawat ni Kristo, buhi sa salawas patay sa kalag espiritu. Kay mo tuwa ay sa impirno. Pero kung idawat na niya si Kristo niyang Ginoo manluwas, matod pa siya nakalabang na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So mo ni gipasalig sa Ginoo, pagkakon ang ginawa na niya mga pulong. Ug kung si kaugmaon nga nagapaabot sa tanang tao nga nahimo anak sa Dios kay gidawat ni Kristo. Filipos Kapitulo 3, versikulo 20, o siya dingon, kay ang atong pagmulumpyo ato sa langit, tiyaw ni mo na, rapat kagalangaw na to sa kalibutan. Pero gideklara sa balang kasulatan, nga naa ka pa diri sa kalibutan, pero isulti diri migsog lumulumpyo ka na sa langit. Mo na nga kita diri sa kalibutan, trabaho ta, ngita tagkuan ta, o niya pagkatapos, musimba tas Ginoo, basa ta siyang pulong, magpangamuyong ta kanunay, magkinabuhi tas pag-ampo. Oh, mo na ito gihimo, niya naglikay ta sa dautan, likay ta sa diha niya mga igsoon nga ang atong kinabuhi mo expire na ta, kaya naamatay kita expiration. Para na ko na nagwato kag abroad. Pag-expire sa imo ditong kontrata, kung sa may buhaton, kinahanglan mo ulit ka sa Pilipinas. Kaya nga naman, taga-dilig yung ka sa Pilipinas. Mao po di mga igsoon, kita karon sa diyan atong ginawa ni Kristo Jesus, ni atas kalibutan mga igsoon, pero dili ta taga-kalibutan. Ingon pa ang pulong sa Dios, ako tiwasog basa. Kay ang atong pagkalumulumpyo ato as langit, gikan sa mao nga dapit usab kita nagapaabot sa atong manluluwas ang Ginoong Kristo. So ingon ini mga igsoon ang kinabuhi sa tao. Kanuas alang ka mahimong lumulumpyo dito sa gingarian sa Dios dito sa langit. Sa diha nga imong gidawat si Kristo Jesus. Sa diha nga nahimo kang anak sa Dios, nahimo kang lumulumpyo sa langit. Pero kung wa pa nimo madawat si Kristo, asa man ang imong pagkalumulumpyo? Lumulumpyo ka sa impierno. Mo na mga igsoon nga tao, importante mo makadawat ni Kristo. Ngayon manuluwas o Ginoo. Kaya kung di ka nila mo madawat si Kristo, niya ka ni kalibutan na pili mong hako, kapoy kay pagitag kwarta. O niya, pag naanak kay kwarta, mayroon ba puno, mupuyo, taon-taon sa imong bulsa. Takulako lang, mawala na sa imong mga kamot. Pagkatapos, paghitag sa kwarta, tama sa ginhawa. O niya, pagkaman mga igsoon, kung saan ka pagpangita na itong trabaho, sa'yo ba pagpangita mga igsoon o kwarta? Dili sa'yo pangitaw ng kwarta. Pero pagkasayong kay gastuhon, maura gina ang cycle sa kinabuhi na to. Wala na'y lain, wala na'y hayag ng kaugmaon. Pagkanisod ka mauna. Pero di pa rin mo pag-amto sa ikalibutan niya, pagkamumatay ka, impirno ka yun. Muna mga Kristohano, importante kayo sa tao karon. Importante kayo na ito karon, Migsoon.
atong tan-awon ang atong unahan. No? Kaya gini atong kinabuhi dili natataman diri. Naapat ang ikaduhang kinabuhi. O kani atong ikaduhang kinabuhi likos sa atong kamatayang lawas nun. Mao ni pinaka-importante. Kay once manigson nga mamatay ka, nga wala nato, gipalingog-lingogan na nato pulong sa Ginoo, wala nato akagig lunas kung kasing-kasing, manubag kita ani sa ukmanan sa Ginoo. So, mo na mga igsoon. Okay. Dirita karon may igsoon sa atoang kuan. Iskutan nato na ang igsoon kay mo na atong introduction sa atong pagtulungan karon God's blessing to His children. Ato basahon may igsoon Juan kapitulo 10 versikulo Juan kapitulo 10 versikulo 27 hangtod ta sa 30. Juan 10 27 hangtod ta sa 30. Atong basahon. Atong sa diri ni Ginoong Hesukristo. Matod pa niya diri. Ang akong mga karniro naminaw sa akong tingog. Ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Ug ako nagahatag kadto kanila og kinabuhing dayon. Ug sila dili nagayon malaglag. Ni aduna pay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kay sa tanan. Ug walay tawo nga ako ug ang amahan usa. Magampo ta. Ginoong Dios kini among tema karong hisgutan. Tugot o Dios nga kini makabaton og luna ug pagtulunan sa matag usa ka namo Ginoo aron nga mahimo namo ning gabayan sa among pagkinabuhi dinhi tibok nga semana samtang kami Ginoo nagapaabot kanimo. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong kaluoy o Dios. Dalaygon ka ang tanang himaya among iulit nimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Salamat kayo nagsuon nga ang Ginoo naghatag nato og panahon og masugdan kin ato giunahan ato kanina ang introduction. Taas-taas atong introduction kay para nga makaabot-abot gyud mo sa atong pagsugod. Okay. Balikan ako ang uluhan sa itong pagtuon karon God's blessing to His children. Ang panalangin sa Dios ngadto sa iyang mga anak. Now sa atong ibasa karong teksto sa 1 Gs 27 ngadto sa 30, ato nakita diri dunay upat diri mag-isuon ka mga actually ang bersikulo daghang iskutan pero upat lang ako puniton. Una yun siya, ako nakaila kanila. Bantayan din nato sa verse 27, ingon siya, ako nakaila kanila. Muna akong unang ipunit. Ang ikaduha yun siya, ako nagahatag kanilang kinabuhing dayon. So, ang ihatagan ni Kristo, kinabuhing dayon, itong iyang giila. Motong yun niya, ipagkasama mo niya ang taong karniro, isa na. Yang ikatuloy yun siya, o walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Wala nagsunod, bantayan nato nga. Ingon pa dili nga walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Bisan pangbarkada, bisan pangkinsan mga higala. Muna nga kanang Kristohanon, ug tinuod kang nakadawat sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo. Dili yung ka makainom sa unsaon manggod brad. Mayon pa kasi ng asawa, unsaon magila, dadala mag puso kong barkada. Kay kung ikaw Kristohanon ka, tinuod ka na sa kamot sa Ginoo, ingon na puno si Kristo, ug walay bisan kinsa nga tao nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Buti pa sa sa diyang idawat nimo si Kristo Jesus. Dili ikaw ang nagagunit sa Dios. Ikaw ang gigunitan sa Dios. Kung nagingon si Kristo, walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. So bisan pa imong mama, bisan pa imong papa, bisan kinsa pa ng mga tao ni kalibutan na nagsulti ang pulong sa Dios nga walay makaagaw kanato gikan sa kamot ni Kristo. Una itong ikwadri. Ikaduha, no, ikatulo ni ay yun siya, walay makaagaw kanila gikan sa kamot, sa akong mga kamot. Ikaw pa, yun siya, ang akong amahan labaw sa tanan, o walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Buti pa sabot, si Kristo nagagunit nimo, ang Diyos na amahan na naghimo sa tibuok kabuhatan, na makita na to, halapan na kawanangan. Ang Diyos na amahan ang naghimo. Ingon siya, walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Sa diya tayo mga igsuon, nga gidawat nato si Kristo, ingon nato buktong personal nga maluluwas sa Ginoo. Si Kristo nga nagpakamatay sa krus, pero nabuhi sa ikatulong adlaw, karon tuwa sa langit at lingkod tupad sa amahan. Matod pa niya, walay makaagaw kaninyo gikan sa akong mga kamot. Si Kristo mao'y nagagunit na to.
Ikaduha, mingon si Ginoong Hesukristo, ang akong amahan labaw sa tanan, o walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Buti pasabot mo isun ang tao niya nga nakadawat ni Kristo, ikaw ka ko nga anak na sa Dios, usab kini kadako kay napadalangin nga ang Dios mo inagagunit nimo o nagagunit nako. Usay kita natay pilosopo, unya pastor, pwede man daganang tao sa kalibutan, maato ni nagunit sa Dios o ni Kristo. Hinumdumi mga igsoon, bisan gani mga igsoon ang planetang Mars. Ang mga mag-ialamang tao sa Amerika, naglisod pa pag-discovery. Tuwa sila ipadala karon dito nga robot, ito perseverance robot. Pero mga igsoon, dili pa nila 100% na-discovery kung sa inaas sa planetang Mars. Ang Mars mga igsoon, usalan na sa pinakagamay minugna sa Diyos, sa tibuok kawanangan, sa tibuok galaxy. Kung ang Diyos nakahimo sa mga butang makita sa itong mga mata o sa mga butang na dili na maabot sa itong mga mata, how much more mga igsoon, dili ka pwedeng gunitan niya, siya gasulti rin kung dili siya babaka ko, mga igsoon, wak yun mamakat ang Ginoo. Kapabul yun ang Ginoo mga igsoon, nga makontrolar o mugunit na itong tanan. Pag ingon sa Ginoo, ang midawat ka na ko, adunay kinabuhing walay katapusan. Ang midawat ka na ko, kitang tanan, pila man ta karon din eh. Kung naata karon din eh, pila man ta kabo, naata sa mga 20 o 30, sobra, kung apila itong mga bata. Kitang tanan ng isun kung nakadawat ta sa Ginoo, ang atong tanan na kasing-kasing, imuian sa Ginoo. Ha? Ang atong tanan na kasing-kasing, nahimo magilingkuran sa Ginoo. Kanya ang atong tibok nga kinabuhi, nahimo tang gihawiran, gigunitan sa Ginoo. Di ba makayang kung sa man ginuwa? Nga nagagunit man sa tanang tao, dili na nato dapat pang kwestiyonan ang Dios. Maglibog ka yung mga igsoon sa kaalam sa Dios, pero ayaw na nato kana ang kaalam sa Dios. Kay dili gani mga igsoon, naabay record mga igsoon nga nasukod mga igsoon sa tao ang kahabog gikan sa yuta padulong sa langit. Wala record ana. Namatot pa nila kanang naaman na ron mga igsoon kanang gitog kanang world record bitaw sa to na kanang na mga record bitaw nga pinakadako nga buaya sa kalibutan. Naay daghang mga record pero may wala kay nagka-record og pila ka kilometro na support pa sa tao ang kahabog sa yuta padulong sa langit. Wala kahabog sa langit. So diha mga igsoon itong nakita no nga ang Dios mga igsoon naghatag nato og pasalig. Ingon pa niya pagsulti, ang akong amahan labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ikaw ba kung nga nakadawat sa Ginoo, ingon pa diri sa pulong sa Dios mga igsoon, naata sa kamot sa amahan. Naata sa kamot ni Kristo ang mga nakadawat ni Kristo. Busa mga igsoon kung mag-iiskot kasiguruhan sa kaluwasan. 100% kita nga nakasigurado sa atong kaluwasan. Dili sa atong kaugalingong kapabilidad, kung dili maigsuon tungod sa mga pulong sa Dios ug sa iyang mga saad, nga kitang nakadawat niya o nag-alagad sa Dios natas kamot sa Ginoo. So tungod ini mga igsoon, no? Ato na isgotan, no? Ingon si Kristo, ako nakaila kanila. Sa ina ko na igsoon, ingon na Ginoo, ako nakaila kanila. Giila tas Ginoo. Ingon pa niya, nabuhi dayon. Panalangin. Daghang mga tao nagpaningkamot og simba, maningkamot og simba tagtama, ang puta buhat ang mga mahimutang aron maluwas. Pero ang gisulti sa bala pulong sa Dios may igsoon, kana kaluwasan dili na paningkamutan, dili man na nato mobrahan. Di po na nato mapalit, di nato na pabayaran. Kung sa magulong ang kaluwasan, iyon ang pulong sa Dios. Ang kaluwasan mao ang relasyon nga nahimutang anak sa Dios. So muna yun ang pulong sa Dios kung igsoon nga ako naghahatag kanila o kinabuhing dayon. Daghang mga tao hantod karon naningkamot nga makabaton o kinabuhing dayon, pero ang gisulti sa kanang kasulatan, ang tao nga midawat kang Kristo Jesus nakatuwa na si Renzo nagkatasi kong gawas. Ang tao nga nahimong anak sa Dios naanay kinabuhing walay katapusan. Muna ipahayag sa pulong sa Ginoo. Okay. So muna ang panalangin magsun. Una nga panalangin, kita nailahan sa Dios. Ikaduha nga panalangin, kita gitagaan sa Dios ang kinabuhing dayon.
Nya tulong ang panalangin mo igsoon yung pa niya dili na gyud ta mawala pa gikan sa imong kamot kan kita iyang gihawiran. Nya ikaupat diri magsuon niyon diri magsuon ang kasiguruhan ang akong amahan labaw sa tanan. So, kanang ato isgutan magsuon kung mag-isgot kag panalangin kumpleto na. Kumpleto na. Di na lang ato istorya pa tanan, pero diri ta magsuon. Kung saan may atong buhaton, ato tanang diri mga kinaiya nga gusto sa Dios nga atong makatunan aron kita iyang mapanalanginan. Ang Diyos magsun, libuan ka mga panalangin ang isgutan sa Ginoo para nato. Pero sa magsun, dili ta sinati nga, uy, kanang giingon sa Bible nga gipanalanginan, panalangin ang Diyos, murag dili makayo, murag wala man ako na mapatiig. Ingon magsun ang pulong sa Diyos, nga dunay mga kinaiya nga gusto sa Diyos nga makita diri nato. Una magsun, kanang itaw fear of fear unto the Lord. Una kay mga igsoon, kung gusto nato nga matagamtaman ang panalangin sa Ginoo, we must fear unto the Lord. Kinahanglan yun, yan natin kadlok sa Ginoo. Ano tanawon mga igsoon ba? Unsa man ang mga panalangin ngadto sa mga tao nga dunay kahadlok o respeto. Ay, pag yung hadlok, pastor, mura kakita kung apa, dili na mo mesiyas kahadlok. Ang ipasabot kay mga igsoon na pulong kahadlok ng respeto, pagtahod ba? Kadaghanan sa mga tao ng Kristo walay respeto, walay tawon sa Dios. Wala nga din ka matingala nga ang ato ang kalimutan karong igsoon, bisan kita bisag asa na kita sa kalimutan, na yun ay istorya nga naputo sa tumang kalisod. Kanunay gigukod. Kanuman, sa may kahadlok sa Dios. Ang mga tao karong igsoon, walay kahadlok, walay respeto sa Dios. So, gikinahanglan na igsoon nga makabaton ta sa kinaiya sa pagrespeto o kahadlok sa Dios ang puti pasabot anak. Ato makita magsun sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 50, sa ingon niya, o ang iyang kaluoy, anaa kanila nga nahadlo kaniya, gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Muna isulti ni Kristo. Amo na isulti sa pulong sa Dios mo igsoon. Kung sa isulti diri, o ang iyang kaluoy, anaa kanila nga nahadlo kaniya, gikan sa kaliwatan, ngadto sa kaliwatan. Abi niya magsun kini ang pagkahadlok sa Ginoo, magsumikat dahil sa kaliwatan. Kung ang imong mga ginikanan walay respeto sa Ginoo, kunya mataw pud ka, outro pud ka, pareha pud ka sa imong ginikanan nga walay respeto sa Ginoo. Muna mga igsoon nga ang kaluoy sa Dios dili matagamtaman sa tao. Mayta nga ang Ginoo walay kaluoy. Ngano ako man lang gihabugawan ako, lisuti ko ako, paet ko, ako mura binaw-daw ni kalimtanan. Abi nila magso dili ka na imong makaluloy tungod sa ubang tao, nahimo ka makaluloy tungod nimo. Ano? Pasabot kay na to na. Nahimo makaluloy ang tao tungod ra niya. Kung sa may sekreto ano nga himo ka nga makapuyo nga dili makaluloy ang kinabuhi matud pa niya. Ang pagkahadlok sa Dios. Bulaan ang tao nga dunay respeto, dunay kahadlok sa Dios. Kay ngano ang kaluoy sa Dios ana kanila nga may kahadlok kaniya. Muna mga Kristohano nga kita dili ta magpabilin sa kinabuhing matawag nato mga isuon mga kaluluoy. Ngano man, kay ang Dios ang kaluoy sa Dios magpatigbabaw nimo sa diha nga nakay respeto, nakay pagtawag sa Ginoo. No, mo gina mga isuon ang kamaturan. Sa diha nga ikaw mosampit sa Ginoo, sa diha nga mutawag ka sa Ginoo, ug ikaw adunay respeto pagtawag sa Ginoo sa may gisulti sa Dios. Ang iyang kaluoy na kanila nga nagkahadlok kaniya. Mao na nga kung ikaw doon kay kahadlok sa Ginoo, dili ka magpabilin nga mupilit sa sitwasyon nga unsa ka. Unsa may gisulti ni Mansoon sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Ang kawatan wala nagaani apan aron sa pagpangawat o sa pagpatay o sa paglaklag. Ako miani aron sila unta makabaton o kinabuhi o nga sila unta makabaton niini nga mas madagayaon. I-compare ni Kristo ang iyang kaugalingon sa yawa. Hingon siya nga ang kawatan miani aron lamang sa pagpatay, sa pagpangawat o paglaklag. Si Satanas ang ipasabot ana. Pero ito siya ako miani aron siya apan ako miani aron kamo makabaton o kinabuhi. Kung na sa inyong pagpakabaton ni diya sa pagkamanagayaon, buti pasabot mo isun si Kristo miari sa kalibutan, dili na kay aron tag langit. Kung dili ko na magsuon, aron ta patagamtamon o kinabuhing madagayaon. So, mo din ang misyon ni Kristo diri sa kalibutan, ikaduhang Korinto. Tanaw na to ha.
Ikaduhang Korinto, Kapitulo 8. Sa ipahayag niya, dinhi. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 8, versikulo 9. Matod pa niya, kay kamo nahibalo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan kung siya adunahan, apan tuon og alang kaninyo, nahimo siyang kapos, aron nga kamo, diha sa iyang pagkakapos, mahimo adunahan. Dili ka puton sa Ginoo, mga igsoon, nga magkamang-kamang tas kalisod. Ang gusto lang sa Ginoo makita dili sa ato nga naa kay respeto, naa tay kahadlok sa Ginoo. Kay kung kita magsuon do na tay respeto kahadlok sa Ginoo, gipasalig sa Dios magsuon, di kita mo pilit, di kita mo ungot diya sa sitwasyon sa kinabuhi nga kanunay kalisod. Mo na mga Kristohanon, nagisulti. Nga naman ingon niya ako balik ko basa Lucas 1:50. Ang iyang kaluoy anaa kanila nga nagakahadlok gikan sa kaliwatan. Napos kaliwatan. Kaluoy-an ka sa Ginoo, panalanginan ka. Tanawa, di ba sa una, Brad John, di ba mayon kapag istorya nga medyo bispit gid pastor. Pero tanawa, sa diya makita, misunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Misunod ka sa kabubuton sa Dios. Tanawa, no, di ba? Makaingon yung ka nga panalangin gid sa Ginoo. No? Makaingon ka nga panalangin sa Ginoo, imong mga anak, mga negosyante, ito nakakatrabaho. Regular na siguro ni si Brad John sa PSA, pero binting gihapon. Siya dili ang Ginoo mo panalangin mo buko siya grasya na. Ngano man, naglakaw sa kabubuton sa Ginoo. Muna nga kita gusto dili kita magpabilin diya sa hindi kita magpabilin diya sa atoang sitwasyon. No? Muna nga kita magakalipay ka sa Dios mo igsoon ana. No? Kay mayon ta magigsoon nga ang pulong sa Dios magigsoon dili gina mamakak. Ang iyang kaluoy na ang ina. Kung ikaw na mag-isuon, tanawa na ko na, ito pagbalikan ba? Pastor, kanang, uso ka na ining mga tao, ang tao, Pastor, ato tanaw na, ang Bible, ato pa sultino na ni. Kung sa kadaghan, Pastor, ang makasabot anang ng kamatuuran. Abi ninyo, mag-isun kining kaluwasan, hindi may tungkol sa atong isgutan karong kapit, may tungkol sa panalangin, ato sa mga anak sa Diyos. Di pag ginato na ikapabuko sa tao, no? Ano man, ikisulti lang magsul sa Lucas 12:32, kung sa ingon, ayaw kahadlok gamay nga panon. Kay kini ang maayong ikahimuon sa inyong amahan ang paghatag kaniyo sa gingharian. Mga igsoon, nagsulti gid ang Bible, gamay ra yun. Kini Biblia mga igsoon, tudlo ni mong kamatuoran, gamay ra yun ang musabot, ani gamay ra mo tuo. Pero gani mga igsoon, pagtudlo kag sayo, pagkadaghang mo tuo sa sayo. Pero pagtudlo kinoon, gamay ra gyud magsuon ang mutuos ka matuoran. Ngano yun ana man pastor? Ay mao kay isulti sa Dios. Ayaw kahadlok gamay nga panon. Buti pasabot gamay ra gyud magsuon ang atong langit. Gamay ra pud ang makasabot. Mo na gamay ra pud ang makatagamtam. Unsa man kadaghan pastor ang atong impierno? Kun imo yang tawo magsuon, ang pinadayan ingon pa diri sa atong mabasa. No? Ingon dinhi magsuon kaning sa itong mabasa diri sa Pinadayang Kapitulo 16. Pamanin siya. Okay. Matod pa diri nagsun sa itong mabasa, ingon kadaghan sa bala sa dagat. No? Okay. Diri magigsoon diri sa Pinadayang Kapitulo 20, versikulo kaning versikulo 8. Ya, ako nabasa diri kung basa diri. O mugawas aron sa paglinglang sa kanasuran nga anaa sa ugpag kabahin sa yuta. Bug og magog aron sa pagtingog kanila sa pakigubat kang kinsang kadaghanon ingon sa balas sa dagat. Abi niya mag-isuon kini gisgutan diri mag-isuon nga pakigubat mao na gipasabot mag-isuon nga musupa sa kamatuoran ni Kristo. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Ug ang ilang kadaghanon, usa lang ni kapinalistis maigsoon sa gisultis daghang bersikulo atong ibasa. Unsa kadaghan maigsoon namong padulong sa kapakyasan, ingon kadaghan sa balas sa dagat.
Muna na makaingon ta bulahan juga ita. Ngayon nga pastor, ang iskutan ni diri pastor ang gugmagog. Kini nagpasabot maigsuon ang kadaghan sa mga tawo adto sa impierno. Ingon kadaghan sa balas sa dagat. Sila makig-away, makigbatok maigsuon sa Ginoo. Ug kini mao pakigbatok literal man pero ilumdumay ang pagpakigbatok nagsugod pag-igsuon sa panahon dili pa si Kristo ug hangtod sa tong kapanahonan karon. Magsulti kag kamatuoran, dili gina sila mosunod ana. Supakon gina nila. Kung maingon ta nga paagi aron ang tawo maluwas pinagis pagdawat kang Kristo, dili dito ka na kanang kaluwasan na naman nato. Di ba mo ni kasagaran? Nakatagpo na ba? Musulti mo sa kaluwasan siya. Dili, ang kaluwasan na naman sa tao ba? Na naman na nato. Pero karon, pagutano kung ang kaluwasan naran nimo, kumusta man? Pagutano ni, ikaw luwas na ka. Ang kaluwasan naran mo sa tao. Karon nakasigurado na ba ka luwas ka? Wala pa may kamot pa ta. Dili tinuod. Kaya kung mayon kag paningkamot pa ta aron ta maluwas, ang pangutana karon ni mag-isod, asa ko to ang imo pagpaningkamot aron ka maluwas? Di ba? Asa man taman? Naging mga tao may iso, nangamatay na lang, nanggugis na lang. Hangtod na mamatay, hangtod karon may iso, gipaningkamutan pagyapon na maluwas. Pero kita may iso kung sa ipasalig sa Ginoo. Kita nga mituo o midawat ng Kristo Jesus, gisaaran nga di na maimpierno, gisaaran nga lumulumpyo sa langit, o gisaaran nga panalanginan karon samtang nga pas kalimutan. Iyo siya, kamo na sayo sa grasya sa itong Ginoong Kristo, nga bisan tuod siya kabos, nahimo siya, bisan tuod siya dato, apanahimo siya kabos, aron nga pinaagi siya kabos kita mahimo adunahan. No? Iyon siya pagstorya, ang kawatan niya ni Ramang aron sa pagpanawat, sa pagpatay, sa paglaglag. Ako miani aron kamo makabaton og kinabuhi, ug sa inyong pagpakabaton ni diha sa pagka madagayaon. So dili kay kabuoton sa Dios mo igsuon nga ikaw ako nga nakadawat ni Kristo ug nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo magpabilin ta magsuon nga nagsukarap sa kawalan. Ang plano sa Dios iya kita panalanginan. Unsa may gikinahanglan? Ingon siya kahadlok. Mo na kita magsuon atay kahadlok atay respeto sa Ginoo. Salmo kapitulo 2 bersikulo 11. Ingon ang Dios, alagari ang Ginoo ilubanan sa kahadlok ug pagkalipay uban ang pagkurong. Unsa ipasabot niya? Alagari ang Ginoo ilubanan ang kahadlok. Mao na mga Kristiyanon nga ang mga tao nga dunay kahadlok sa Dios, musimba kini kay Domingo. Ha? Musimba sa Dios ngano man ako sa kahadlok. Dili kahadlok ug wala nakakita kabat. Dili kahadlok ug wala digungkot og wakwak nila pa. Kahadlok nga pagtawag og Espiritu. Unsa man inyong isulti sa inyong anak? Ingon nimong anak ador pag dito dong pagkabo. Ingon siya nga dili ko magkabo kay magdula ko. Unsa man imong sulti? Ini matao. Buang mo yun, hindi ka siguro, buang mo gini ba tao, walang itawad, walang respeto. Nga kung may magkarespetuhan sa buutan din yung anak. Ngayon ay mo masilingan, kanibong mga anak ba ba, mga buutan juga ay mga anak. Respeto hindi mo. Di ba ikaw proud kay kang ginikanan? Ang so proud kay na maglantaw nimo nga masinugtanon ka sa Ginoo. Pero kanang mga tao na isang nga di pa kay numdum sa Ginoo, ang Ginoo ala mag-iso nagpangagot yung ipon. Hindi mga tawhanan ni. Bantay lang mamatay mo kay ilabay ta yung impierno. Ang Diyos mag-iso ang gitagaan ta bisan taliwala sa kabadlungon sa tao, taliwala sa pagdili makinuon sa tao. Bisan ang tao walay respeto, ang Diyos mag-iso mapailog. Hatagan din kung taas na, kinabuhi. Bisan itong nagkalisod-lisod na, hatagan niya itong kusog para mabuhi siya. Kinsa may naghatag kusog sa tao? Ang Diyos. Pero ang tao mag-iso, hindi mo alagad sa Diyos. Walay respeto sa Diyos. Maka hatagan niyo o pinipulong sa Diyos, Biblia o mga tracts mapanangitan. Ang uban mag-iso, pagkisihon pa sa mga tubangan. So, dihan mo pulong sa Ginoo. Katawaan pa ka, ugal-ugalan pa ka. Wa si kay balog nga ang balog ay kung isulti, mo ay naghatag na kinabuhi. Pero ang Diyos iso nagpailog, hindi ka matay na tawanan, timan na. Wala nagikan sa impierno, nagsulti, mga isuon nga, na impierno niya ko. Pero si Kristo nagsulti nga ang mamatay, watong impierno. Lucas, itong mabasa, Lucas 16:19. Isulti ni Kristo,
Ang tao nga walay respeto, ang tao walay tao sa Ginoo, ngiting pasaw sa kalayo sa impierno. Pero kita magsun nga nagkinabuhi is pagkadlok sa Ginoo, nagrespeto, unsay challenge, unsay pagdasig sa Ginoo, encouragement sa Ginoo, alagari ang Ginoo inubanan sa kahadlok. Musimba ka Ginoo nga gikuyugan kahadlok. Buti pasabot na ng pulong gikuyugan kahadlok, kung mualagad o musimba ka Ginoo, talindi ang simba. Usay mga igsoon, gamiton pang agod-agod o kung sa inay mga seremonya sa simbahan, kay himong tangil sa bulan. Ang mga igsoon, human mga igsoon o simba, ito dito kay hakitakta, kay kining ang kamot, kining kamot, ako rin, mahal kining maamtong o bulan. Mga igsoon, mga tao walay kaadlok sa Ginoo. Ang pagsimba sa Ginoo, ingon ang pulong sa Dios, di kinahanglan ang pag-alagad sa Ginoo, kuyugan kahadlok. No? Unsa pa? O pagkalipay uban ang pagkurog. Buti pa sa puti rin magsuon, kanang pulong pagkurog, nagkalipay ka sa mga panalangin na itong nagawa, pero ang panalangin, dili tumuguyod nimo para magbuhatag sa iyo. Na may mga tao magsuon sa unang awapay, panalangin na batnan, pagkaputan, pero sa diya magsuon na napuno sa panalangin, nayabag man. Ingon na palang kasulatan magsuon, kung makadawat sa mga panalangin, gikan sa kamot sa Ginoo, nagpabiling yapon magsuon na atong pagrespeto. Kanang tulong pagkuno, may so nag-enjoy ka sa panalangin. Sa una-una pa lang, mahadlok na magbuhat og sayo. Tiyawan mo na mga igsoon, kani adto nagbaktas sa ka, imong sa nilas, nakanin, pwede na kang ibintag sapatos, una nakalingkod pa ka sa imong service, makaingon ka, dito ko subukin, wala yung sinilas, napay dagang tunog. Oh, usay mo lang ko padulong ko sa sentro akong sinilas buslot. Unya karon Ginoo nga naglago-lago no ko. Details pa akong sato. Unya magsinilas pa gyud og niya mulakaw nindot pang sapatos nakalingkod pa sa sakyanan, nakalingkod pa sa service. Unya aircon pa gyud. Kanos ana mabati nimo? Sa diha maigsoon nga naa kay tinuod nga kaadlok og espiritu sa Dios. Oh. Muna ang ibang igsoon. Iyon ang Ginoo, iyon yung pulong sa Diyos. Ang nagari ang Ginoo, inubanan sa kahadlok. Buti pasabot na igsoon, pag mga lagad o musimba ka sa Diyos, wala nagpasabot na langgadot na sa kalimutan. Sige kag panabi, sige kag pagilapot sa imong isig katao. Wala na nagpasabot igsoon. Ay, pastor, pag nadawat na mo si Kristo, hindi na ko man perno, pwede na ko, pastor, magsige kong mumo gani. Pwede na ko naman six, pastor. Pag gina ko asawa, pastor, medyo akong tanaw, baon-baon na maglaon. Akong asawa rin, pastor, mura na magsakong pinundahan. Sa una, wangi kayo, walang pinudido. Pero sa lingkid panalanginan, naghan na magpakaon. Ako'y, nagawas naman yung ang galiliang, nagawas naman yung ang tambok sa kilid. Kaya ka nga, hindi ka nga, naman ko'y nagagwatag, ipanalanginan ako sa Ginoo. Ayaw itungkot na panalangin sa Ginoo, makayabag sa inyong ulo. Ako asawa, puro naman ikarabaw. Hilingi na nung kato ay mga siksi o mga Coca-Cola. Ayaw gina na. Kaya masuko ginang ginawa na. Hinumdungan na ito, Mikso, dahil ang mga taong bantugan sa nasong Israel, napa sila sa kapos na sitwasyon. Miksoon, bukutan kayo, pagkipalampo sa Ginoo, nayabag, kung sinay tabong Miksoon, gilungitan at mata. Nahulog, na biktima, Miksoon sa ilang mga kaaway nasong. Mao ni mga igsoon ang mga istorya sa balang kasulatan naghatag din nato ni kapanagingnan. Nakita mga igsoon nga nagapangalagan sa Ginoo ug nakaila sa kamatuoran, nahibalo sa kasiguruhan sa kaluwasan, dili na lisensya para magpatuyang tas kalibutan. Pero mahimo na nato magsunsukaranan nga ang kasiguruhan sa kaluwasan, ang pagkasigurado nga di na moadtong impierno, pero sigurado moadtong langit, usa kini mga igsoon kagahom naghihatag sa Dios diri nato para nga kita makabuhat sa mga maayong butang. Usa kini kagahom nga kita makapugong sa pagbuhat og nautan ug kusog nga makahimo sa mga maayong butang. Mao na magsun ang mensahe sa kasiguruhan sa kaluwasan. Sayo ang paguna-una sa uban ay dili na dito ang impierno pastor. Di pwede na tani magsigitag panunggal, sigitag panchis, sigitag unsa pa na nila lakwat sa kalibutan, mumugtag ta sa ginawa. Ilang may mag-isot na po, di pagkita ang kwarta, gurong pa rin mo palit o ilimno, di tapos isuka rin mo.
Salamat ng isang kita, giluwas ta. Di ka man tadiaan ang tanan. Itong tanan, di ang tagikan. Pero pagpasalamat ta sa Ginoo may isang nagikuha ta sa Diyos gikan anak. Salmo Kapitulo 55, versikulo 2. Matod pa niya. Matod pa niya diri mag-ison. Salmo 55, versikulo 22. Ingon pa niya. Ingon siya nga, ang iyang sa itugyan ang imong lulan ngadtos Ginoo. Matod pa niya. Itugyan ang imong lulan ngadtos Ginoo. Ug siya mag-amuma kanimo. Siya dili gayon mutukot nga ang mga matarong. Kung sa gisulti, kung naa kuno kay gipas-an karon problema, kung naa kay kabug-aton, kung doon na kay lulan sa imong kinabuhi, kung sa gisulti sa Ginoo, itugyan ang imong kabug-aton. Itugyan ang imong problema ngadtos Ginoo. Ihatag ngadtos Ginoo sa gisulti niya. Og siya mag-amuma kanimo. Kasagutan na puno mag-amuma, ihatag atimanon. Ang importante lagi mag-isun, itugyan ngadtos Ginoo. Og siya mag-amuma kanimo. Siya dili gayud mutukot nga ang mga matarong. Kung sa imong ipasabot, kung ikaw kuno magsun naglakaw sa pagkamatarong, dili siya gusto nga ikaw matarong. Buti pa sa protektaran ka sa Ginoo, panalipdan ka sa Ginoo, dili siya musugot nga aduna mga dugang pang mga muhampak sa imong kinabuhi nga mga dagkong bagyo, mga pagsulay, kay dili siya gusto nga ikaw matarong. Kana kung niyang makita nga ikaw naglakaw sa pagkamatarong, kana kung niyang nakita nga ikaw midangog nga kaniya. Abi niya magsudo na mga tao nga gikuso-kuso sa mga pagsulay, ang tuyo sa Dios ana baya gyud na mudangog sila sa Ginoo. Musurindir nga sa Ginoo. So mo ni mga Kristohano, importante na nga atong himuon na mauna mga igsoon ang mga kinaiyahan nga gusto sa Dios nga masabtan nato. Matod pa niya, itugyan ang imong lulan ngadtos Ginoo ug siya moamuma kanimo. Kung kita magsun atimanon sa Ginoo, unsa man ang pag-atiman sa Ginoo, kung ikaw iyang atimanon, walay kulang. Iyang yung kang hatagan mga igsoon sa ditinguha sa inyong kasing-kasing, ano man iya man kang kiatiman. Proverbio Kapitulo 1, versikulo 7, sa ingon, ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kahibalo. Apan ang mga buangon nagbiay-biay sa kaalam o sa pahimangno. Tanaw, bantayan na nato na. Ang pagkahadlok sa Ginoo mao ang sinugdan sa kahibalo. Kung gusto ka ng mga mahibalutan sa mga butang na makahatag og dugang pagkalabuan sa itong kinabuhi, ingon ang po sa Diyos kinahanglan kabaton tag kinayas pagkahadlok. Ug sa ingon niya, apan ang mga buangon biay sa kaalam o sa pahimangno. So muna nga dili ta matingala magsun nga dunay mga tao mag-consider sa Ginoo nga buangon. Ikatulo magsun, ang kanuha magsun, mo na permiro nga gikinahanglan sa Dios sa atong kinabuhi ron nga kita makatagamtan sa imong panalangin mao ang pagkahadlok sa Ginoo, fear unto the Lord. Number 2, follow what the Lord says. Kinahanglan musunod ta ug unsay gisulti sa Dios. Salmo Kapitulo 37, 34, matod pa diri o. Wala man tayo oras. Ako na lang ipaspasan. Salmo 37, 34, matod pa. Pagbulat sa Ginoo o bantay ang iyang mga dalan. O siya mubayaw kanimo sa pagpanunod sa yuta. Sa diha na ang mga dautan, mga puo, ikaw makakita din ini. Tanawa ko sige sulti, pagbulat. Mo na makita magsulit ta maguna-una. Unsay kuan sa Ginoo, di ta maguna-una sa plano sa Dios. So kita kinahanglan nga kita musunod sa kabubuton sa Dios. Unsa man ang kana? Duha nga bersikulo nga nagsuporta ini pagsunod sa kabubuton sa unsay gisulti sa Dios. Unang Tesalonika mga igsoon, nag-iyon diri. Ato ning panabin na kuan nato ning Unang Tesalonika Kapitulo Ikit sa mga to kaya na okay, Unang Tesalonika
Matod pa niya diri. Sa lamig na tuloy. Kapitulo 5. Ingon niya. Matod pa niya. Unang Tesalonica 5:11. Tungod ini pagkalipay sa inyong kaugalingon sa tingog o paglinig unay sa usa-usa bisan ingon usab sa inyong gibuhat. Ha? Sa ingon niya 5:11. Mao ni ang atong buluhaton katong dana atong mga igsoon sa tungod ini paglipay sa inyong kaugalingon sa tingog. So kinahanglan mga igsoon nga magkalipay ta dili kalipay nga hugyaw para hindi pasuban nga hugyaw gyud mga igsoon pero dili igsoon ang uban nga hugyaw kay kahila. Abot ni pasabot na mga igsoon nga magkakalipay ta diha sa atong hiniusang pagpangalagan sa Dios. Gamita nga Domingo ato na punta dito magsimba na punta sa Ginoo. Magsimba na punta sa Dios tungod kay gusto nako nga malipay ang ato ang Ginoo. Muna mag-ison nga kung ang Ginoo mo ay ato ang kalipay, ang Ginoo gusto natong lipayon, ang Ginoo ang kalipay. Tungod ni paglipay sa inyong mga kaugalingon sa tingog. Simba ta karon kay dili man so kanang mo simba ka kay excited ka ba? Ako simba ta karon kay naa sa di panalangin gikas Ginoo. Kay samtang niya patan ning kinabuhi ang igsoon, kinahanglan gid nato karon ay ang panalangin sa Ginoo. Usa na niya alam igsoon ang panalangin sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Ngani ta magkasakit. Bakon sa daghang nga kwarta, unya sakiton mo ka. Bakon sa man may igsoon, kwarta niya abot sa imuha pero iabot ko nimo sa ospital, ipalit ko nimo takban. Lipay din ko kay sa Ginoo kay gitagaan ko sa Dios karon sa iyang panalangin nga wa ko na disgrasya sa akong hapit lang ko madisgrasya pero wa ko madisgrasya. Karon si manawala mag-igsoon kung inyong lantaw sa Facebook bitaw daghan mga igsoon nga mga nadisgrasya nagsakay motor ang yang motor ng igsoon na dito nakita sa kong anak ko igsoon nga kuan sa kining ni bitaw dump truck. Ang motor mo sa lalong sa dump truck, niya siya mag-igsoon, natiad siya na, karang pumuko sa iyang motor. Kita mag-igsoon sa tanan nga panahon, kita mag-igsoon, magpasalamat ka sa Diyos, niyon ang pulong sa Diyos, pag-iusa ka mong pagkalipay, kita mag-igsoon, musibang kita sa Ginoo nga malipayon. Diling kayo musibang, kapag simbang tulog, kung tako karon. Ang ubang mag-igsoon, mayroon, sa langan-langan, simba-simba, ano tagpangit og bugas ana. Wala kay may sumo kung sa man magpulong nimo tinae kay na kay kapalit og bugas pero ano pa panahon na. No? Unya wala kay protection kay may saad sa Ginoo diha nimo. Mo na mga Kristohano, di kinahanglan nga malipayon ta nga mosunod sa kabubuton sa Dios. Mosunod ta kung sa gisulti sa Ginoo, kung sa gisulti sa Ginoo Hebreano 10:25. Ayaw ninyo hikalimti ang hinyo sa panagkatigo. No? Jadi pagsimba mo ang rason sa Diyos nga ibuhat kitang tao kay para magsimba niya. Kay si Lucifer ba iso dito sa langit, ihingin na niya. Wala na magsisimba ang Ginoo sa langit. Si Lucifer, gimugna sa Ginoo man sa mga ubang na anghel, ang ilang trabaho magsimba sa Ginoo dito sa langit. Karon kay si Lucifer ba iso, itugkan man og kabuang, itugkan magsungay. Ingon siya, "Ano ngini ang simba ako magihatag sa Ginoo? Ako na lang kay ni." Mo to hinungdan magsun nga gitunglo sa Dios. Gipulong siya magsun sa bungaw. Pagbugna sa Dios sa kalibutan, gihimo ang tao unsa may gratong Lucifer nga nahimo ng Satanas. Ingon ni si Satanas pag-istor, "Agoy, kining tao mo kining pulis sa akong napita." Kasabot siya sa una-una sa Ginoo kay dito po siya sa langit. Unsa gibuhat sa ni Lucifer, iadto na niya mag-ison si Adam ug si Eva sa tanaman sa Garden of Eden. Unsa gisulti sa Ginoo ninyo, dili ito bugakaw ng mga kahoy tanan dire. Ingon mo nagbabayan siya,
Magkakaon man mi, gawas lang ang pagkahoy sa taliwala. Ay, so, dili na ito natas ng istorya niya. Diretso sa pagkasulti, nailad ang tao. Oh? Nailad ang tao. Maunang ang tao karon may sumunay, gana magsimba sa Ginoo. Ano man? Ingon siya man, simba. Simba niyo. Siya ng pastor, siya man ang kuwan niya, mga ministro, kung siya man niya magkuwan, matag na ninyo kwarta, panapikon mo na. Akusasyon na sa yawa, mga igsoon. So, sa gisulti sa Bible, dirita sa gisulti sa Bible, mga igsoon, ingon pa niya pag-istorya. Tungod niini paglipay sa inyong kaugalingon sa tingog, o paglilingkunay sa usa-usa, bisan inyong usab sa inyong gibuhat. Nga naman, kay mao ni sikreto may isang panalangin ta. Oh? Juan 14, 1 ngadto sa 3, unsay gisulti ni Kristo mismo. Ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing. Nagtuo kamo sa Dios, tuo usab kamo dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang nga mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagasulti unta kaninyo. Ako mo adto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kun ako mo adto og makaandam ng dapit alang kaninyo, ako mo anhin pag-usab ug mukuha kaninyo. Ug mo dawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon. Aron hain ako ato usab kamo. O kana nga pagkasulti, kadaghanan nato nagibalik-balik. Unsa man ang pinaka-point nato diri mo isog, mo follow what the Lord say. Unsa niya gisulti? Ato gisundon, ato lang yung sundon kay mo na gusto sa Dios. Ikatulo katapusan. Ako na lang ni isog, na lang ko mo adlib ani kay wala tay oras. Number 1, make sound fear unto the Lord. Number 2, follow what the Lord says. Number 3, fellowship with the Lord. Kinahanglan fellowship ta, natay fellowship sa Ginoo. Kung sa gisulti sa Salmo kapitulo 55 bersikulo 17, ingon pa niya, sa gabi o sa buntag o sa unto ako moampo o musingit nga makusog o siya maminaw sa akong tingog. Ingon si David Baigson, ang bagtugang hari sa Israel, ako moampo sa, ingon pa niya diri ha, balik ko na kong basa, sa gabi sa buntag o sa unto. Kita mga igsoon, usahay, wag itay ampo. No? Usahay mga igsoon ng tao, di ka galing makainundong mo gampo. Pero si David, kung saan ko na yung sikreto sa panalangin, kung ano mga igsoon, muampo si David sa gabi, muampo siya sa buntag, o magampo sa Ginoo sa unto. Katulo siya muampo sa adlaw. Pero kita mga igsoon, usahay itong ampo sa ino, murang telegrama, kadaghan naman ako, balik-balik ka na. Ginoo, salamat kayo sa pagkaon. Amen. Siya ana ra ba? Pero may iso, isgutan naman ako ang mga pag-ampo, bisan pa itong agi pa mga Domingo, ato naman ang isgutan. Pero ang importante mag-iso, ato na balik karon, naadi ang panalangin. Naadi ang gidihan mag-iso ang panalangin niya sa ato ang pagkinabuhin niya sa pag-ampo. Unang Tesalonica 5:17, bato pa niya, pag-ampo kamo. So, unang buti pasabot ng iso, hindi nagpasabot nga, itiro ka daw si kagampo. Iyan ang ingon ng iso, kung nag-ampo kag puntag kunto gabi, tuntulan na, dumduma na. Ayaw rin nga, ako sa kasimana kung ampo, puntag kunto gabi, humanso sa kasimana, dili na ko. Minting ina, muna yun sa Ginoo. Dugang pa, Roma Kapitulo 8, versikulo 26-27, sa samang paagi ang Espiritu usab nagatabang sa atong kaluyahon, kay kita wala nahibalo unsa ang atong kinahanglan nga iampo. Sumala sa nahiangay kanato, apan ang Espiritu mismo nagahimo og mga pangamuyo alang kanato uban sa uban sa pag-agulo nga dili malito. O siya nagasusi sa mga kasing-kasing nagakahibalo unsa ang hunahuna sa Espiritu tungod kay siya nagahimo og pagpangamuyo alang sa mga balaan sumala sa kabubuton sa Dios. So mismo magsuon ang balaan Espiritu Santo nag-back up sa mga pag-ampo nato. Ang point nako karon diri nagsugi kinang mahibaw ta nga ang pag-ampo usa ka kinaiya sa mga tao nga gi-require sa Dios nga nagyog-yag yung panalanginan. Una magsuon ikinahanglan nato ang kahadlok sa Ginoo, ikaduha mao ang pagsunod ug unsay gisulti, ikatulo magsuon mao ang pagpakig-communicate kanunay sa Dios pinaagi sa mga pag-ampo.
Mao na magigsoon ang kamatuoran nga ato karon dinhi nakaplagan sa pulong sa Dios. So, dili lang ta tutok sa ato ang pag-hisgot, sa ato ang Sunday school karon o hinumduman nato magigsoon nga ang gisaaran sa Dios sa daghang mga panalangin, kita gyud nga iyang mga anak. Tungod niya na magsuon kita, pabilin ta nga nakasabot og unsa ang pagkaluwas, unsa ang pagkaanak sa Dios, padayon ta sa ato ang pagpangalagad. Nga padayon tagsimba karon. Ang uban ang sabihin nga, pastor, sigurado na magtagmato tag langit. Kay anak naman ta sa Dios, manunod man ta sa kingharian sa Dios. Karon padayon tagsimba ka pero gisigsimba pastor oy. Luthan na kung dalong kag paminaw anong wali. Diba sa'yo, mau abot na sa tunguna-una, no? Pero nga naman na, tungod kay kana ang iso ng atong katungdanan. Ang atong kaluwasan, gahom o kusog, mauni ang rason nga nung nagpadayon ka sa pagsimba. Nagpadayon ka sa pagsimba, dili aron maluwas. Nagpadayon ka sa pagsimba, tungod kay kita nakasigurado sa kaluwasan. Ampo ka. O Diyos ka mga langiton, salamat sa imong balaan nga pulong. Tugutin Ginoo nga magpabilin kini sa mga kasing-kasing. Ihatag na mo kanimo Ginoo tanan mga pagkayo pagpasalamat. Kini tanan ang gitugyan sa Ginoong pangalan ni Kristo Jesus nga manulungan sa Ginoo. Amen. Okay, hatag nato ang panahon sa tuang sa tuang mga bata sa ilahang presentation. Dito sa ibabaw, dito sa taas. Dito sa taas. Dili, stop. Dili, stop nga. Dili, stop nga.